tog. Karagyak sa jud. Pag kailangan gamot, wag hiyang magtanong. May right min ka nito. Right min. Uy, batang Bisaya, nga sige magpasilong diha. Ang uban ang andam na magbugas, kay mawagtang kung may bugas, taguan ko no. Sama ka diha lihok na, sige magpasilong. Oh no! Ipit si ko ani ba? Sigig uwan ba, wadyo kay kwarsa ba? Ang uban sig pangandam og bugas, duha ka sako gid ni palit. Ang uban duha, usa, basta na itulo nangandam sila bugas ba. Kay taguan ko ng bugas ba, mawagtang ko ng sunod-sunod si Mana ba. Mawagtang oy. Pero ako kay kapalit, uy, wa mo kay kwarta eh. Ipit si ko ani ba. Kurot sa akong bugas ba, balik 2 kilo man di akong kwarta ba. Kurot sa akong bugas, patay ko una ni ba. Ipit ko ano, ipit sa day. Kasi bato na ko ni ba. Ahos to, mauna mo ko kamatay nila. Nag-abot na ko sa langit, pilion ako mga nindot nga Pinoyanan. Sila dugay pa man sila mamatay, kinamas sila bugas nga inandam. Maragya po na ikorot na ilang bugas. Di, sunod sa sila, patay ba't sila ba? Ipit siya ba? Patay o eh. Nag-abot na ko nga to, pilion ako mga nindot nga lugar. Nag-abot nila, basti na kayong ilaha, pinilian na ako. Ipit siya sila ni ba? Ipit o eh. Pangandan pa mo bugas na may kwarta ikapalit, kami wa may kapalit bugas kay wa may kwarta. Ipit mo eh. Ipit sa day. Ipit ba?